Kapaglaom, mayong buntag kaninyong tanan, ug mayong adlaw nga igpapahulay. Ang atong hilisgutan karong Agosto 31, giluhan og pagpangandam sa pagsugat kang Hesus. Ang atong teksto makita sa 1 Juan 2:28. Og karon mga anak ko, pabilin kamo diha kaniya. Aron nga isa kapadayag na siya unya, kitay may pagsalig og dili maulaw kaniya inig abot niya. Kapaglaom, pinaagi lamang sa pag-ila sa Dios dinhi nga kita makaandam sa pagsugat kaniya sa iyang pag-abot. Sa iyang mga pagtulunan o sa iyang gamhanang mga buhat, si Kristo maoy usa ka hingpit nga pinadayag sa Dios. Kining Kristo nagpahayag pinaagi sa dinasig nga magwawali. Wala pa gayoy tawo nga nakakita sa Dios. Ang bugtong anak nga anaa sa sabakan samahan, kini siya mao ang nagpaila kaniya. Juan 1:18. Walay tawo nga nakaila sa anak, kundili ang amahan. Ni bisan kinsang tawo nga nakaila sa amahan, gawas sa anak. Og siya kang bisan kinsa nga igapatayag sa anak kaniya, kini nga mga pulong nagapakita sa kamahinungdanon sa pagtuon sa kinaiya ni Kristo. Pinaagi lamang sa pag-ila kang Kristo nga kita makaila sa Dios. Bilang atong representante, si Kristo nagabarug sa lagmit pinakahataas nga yuta sa dihang siya miani sa kalibutan ingon nga mensahero sa Dios. Iyang gikuptan ang kaluwasan sa Dios sa iyang kamot. Ang tanang katawhan gitugyan kaniya kay diha kaniya ang kinatibuk-an nga pagka-Dios. Sa hingpit gipadayag ni Kristo ang amahan nga bisan ang mga mensahero nga gipadala sa mga Parisiyo aron dakpon siya nakapahinganga sa iyang presensya. Samtang ilang ginatan-aw ang lutay sa kahayag sa himaya sa Dios nga nagapalibot sa iyang pagkatao o nga samtang ilang nadungog ang maluluyong mga pulong nga minggawas sa iyang mga ngapil, sila nahigugma kaniya. Ug sa dihang sila gipangutana sa mga Parisiyo, nganong wala man ninyo siya dadadinhi? Sila ming tubag, wala pa gayoy tawo nga nakasulti sama niining tawhana. Juan 7:45-46. Samtang atong tutukan si Kristo, kita mga usab ngadto siyang dagway ug mahimong angayan sa pagsugat kaniya sa iyang pag-abot. Karon ang panahon sa pagpangandam alang sa pag-abot sa atong Dios. Ang pagpangandam sa pagsugat kaniya dili makabot sa usa ka gutlo lamang. Ang pag-andam ni anang solimni nga talan-awon adunay mabinantayon nga paghulat inubanan sa sinsero nga buhat. Ang panaghiusan ining duha magahimo kanato nga hingpit diha kang Kristo. Ang pagkaaktibo og debosyon kinahanglan hiusahon sama sa pagkatawhanon og Diosno ni Kristo. Busa ang mga anak sa Dios magahimaya kaniya. Taliwala sa nagakapuliki nga talan-awon sa kinabuhi, ang ilang mga tingog madungog nga nagasulti sa mga pulong sa pagpadasig, paglaom ug pagtuo. Ang kabubuton ug ang gugma ay pahinungod kadto kang Kristos. Sa ingon sila makaandam sa pagsugat sa ilang Dios sa dihang siya moabot. Sila magaingon uban sa kalipay, kini ang atong Dios, kita naghulat kaniya og siya magaluwas kanato. Kapaglaom, pinaagi lamang sa paghibalo sa Dios nga kita maandam siyang pag-abot. Siya ang atong representante atubangan sa atong amahan. Sa dihang siya miani sa kalibutan ang katawhan gitugyan sa iyang mga kamot. Ato lamang tutukan si Kristo ug kun buhaton nato kini kita mga usab ngadto siyang dagway ug mahimong andam siyang pag-abot. Karon na ang adlaw sa pagpangandam kay ug maglangay-langay pa kita ulahin na kay dili nato matagna ang iyang pag-abot. Sa atong pagpangandam atong ihiusang pagbantay uban ang sinsero nga pagbuhat. Sa dihang kita naandam siyang pag-abot, magasugata kita kaniya ug motuaw kita. Ang atong Dios nga gihulat ug siya magaluwas kanato. Magampo kita. Dios ug may gugmao namo nga man sa langit, tabangi kami nga sa among pagpangandam sa pag-abot sa imong anak nga si Hesus, tabangi kami nga kanunay pagmagbantay samtang nagabuhat alang sa imong kahimayan. Hinaot pa nga dili kami nimo pasagtan nga taliwala sa among nagapuliki nga pagkinabuhi nining kalibutan, among maangkon ang imong gisad kanamo nga paglaom og pagtuo kanimo sa ngalan ni Hesus. Amen.